Ang kanhing nindot o bapuslan nga all-gender comfort room likod sa Oval Gym karon barado na og dili na magamit. Usa sa mga nagpaabot sa ilang mulo sa maong CR ang deaf-mute nga kasamtangan nagadumala sa maong pansayan nga si Donald Losok. Sa karon daghan og aktibidad ang ginapahigayon sa gymnasium maong nang hinayang sila sa nadangatan sa maong pansayan. Aming nag-work diri mga deaf. Siyempre mawala among income tungod kay wala na customer man tumo mo na mo panginabuhi. Dako ang espasyo og komportable unta ang maong pansayan, rason nga ubay-ubay nga residente ang nagagamit niini. Customer diri ganahan sila diri, so namo nga ma-repair ni. Also kami makatrabaho mi ka income og daghang customer. Giangkon ni Mila Balagtas sa Person with Disability Affairs Office nga dunay problema sa plumbing ang maong proyekto. So dili na mo siya pwede mahilabtan na contractor na, so every now and then pag may problema ang among deaf gina-communicate nako ang taga DPWH si Engineer Mayra. So nagaskuan ko sa iya communicate ko sa iya para unsay nahitabo sa amo ang CR. Dugang pa niini nga dili na makaya sa ilang level ang guba sa maong CR. Maong usa kini sa nagahangyo sa Department of Public Works and Highways nga ayuhon na ang baradong CR nga gigahinan og 4.5 million pesos. Kahinumduman nga Hulyo 31, 2023 lang gi-turn over ang maong proyekto ug mikabat lang sa 5 ka bulan nga bilungtad og dili na magamit. Sa DPWH Region 12, so nagahangyo mi nga dili na mo kaya manggod kay murag dako na kay siya na okay lang kung minor kay ako lang mo bayad. Gipaabot na sa news team ngadto sa DPWH Region 12 ang maong problema pinagi sa ilang information officer o ginahulat pa ang tubag niini kalabot sa maong hisgotanan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News Jensen, Brigada News.